Good morning guys, maing buntag na tong tanan guys, no? Mga kapobre na tong guys, diya nga mga kapobre-pobre. Samot yun kapobre. Maing buntag mga kuan, basta buntag-buntag, maing buntag diya. So to ka to himuon ron, no? Paglawag tas manok. Tulago gamay na lang may tagsildo lagi ron kay susing taon ang manok na mo ay kaon na sang mga tao way bugas way kaon lang ni ron. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Ay, nasa langgam oy. Amba mo ilaw. Ang piso, di mo nakakaon kay gagmay man kay kuan. Ang mga piso niya na tigaan. Tik tik tik. Dali tik. Langgam sa tulagan. Langgam. Mga itlog ng langgam, pero siguro ni bayot ni. Tik tik tik. Tik tik tik. Ang gamay lang imo kay una tilaw. Ang kana lang ko. Bahaw lang mo ha. Ang ilahalan niyo piso. Tik tik tik. Ilan mo kabuok to? Dito ra walo. Na may layaw diri ko dinhi ato ang manok diri oh. Dai pa na mo taong dai oy. Mari sa diri ba kay Kuya, kaon sila sa siguro. kalibang na mo. Inday. Kamo gamay lang inyo ha. Bahaw ra inyo hang kuan, daghang bahaw di. Gamay na Dai, lang oh. hindi ka malipang dai, ligo na dai. Ligo na. Oy. Kung di mo malibang, hala, ligo na mo. Ligo na. Apa yo? Gamay kay nga sunoy ba? Doy, sige na mo. Ayos na biya. Dong! Sama ni eh. Ugas! Buhatan niya to ang solar. Ano naman niyo? Buhatan ni kay. Ah! Solar slides ba? Solar slides. O kani po datong solar flashlights. Libang na dong, libang na. Kay watay suga ko diri way kurente among kuan gahapon bitaw solar oh. Wa gitaw. Kay na drain siguro ng baterya na kay wa may adlaw gahapon nya. Kuan. Kana. Wa gi siya adlaw. Kani atong solar nga flashlight ato man gamay lagi sigaw. Siga ni siya oh. Oh, ano siya mga pobre oh. Siga ni siya. Kuya, ligo na kuya. Ato nang hipabuhat rin sakit. Libang na! Sakit. Okay. Oh, manok ko mukuan gitu. Hindi na mo ang manok ko kay sa mo silingan dia ba. Ari na mo kaon. Siguro si kaon sa ila. Nang ari na siya mo kaon. Samaran no, maing buntag sugbog kami sa iyan og mina.
gihapon. Unsa naman na? Basa. Ha? Sako. Basa ka? Oh, sama ni si mama oy. Basa na napilhong mo na. Kapas sila. So mga kapobre, may puntag babay yung tanan. Nagkaligo na mo. Manarbaho na ta. Kaya tayo bugas.